Ginoo jud nagtawag sa kuwa kay sa unang panahon gisangyawan jud ko sa pulong sa Ginoo nga siyempre ako broken family, walay inahan, walay amahan, walay nagatiman sa ima, walay nag-aruga, walay igsoon, walay pamilya. Pero kato jud na higayon nga nagtrabaho ko sa mong lugar, naining dool jud sa kuwa nga nag-share siya sa pulong sa Ginoo nga ma gitudloan ko niya sa pulong sa Ginoo tapos gipa ano niya sa kuwa nga kini nga pulong sa Ginoo gi-explain niya sa kuwa siyempre kita permiro pa lang sa pagpangalagad sa atong buhay nga Diyos dili man jud dayon basta mo connect sa toa ang pulong pag i-share sa imuha mag-share ka o pulong sa ubang tao dili pa na dayon niya ma-adapt pero sa dihang na hibaw-an ako nga nindot di ay siya nga relihiyon dito ko gibautismuhan mao ni karon nga kita sa wala pa ta nakaila sa Ginoo daghan tag dili maayo nga binuhatan. Sa unang panahon siyempre ako magpantalon magputulog buhok maglipstick maghikaw bisag unsa patuyang sa kalibutan nga ano mamalikas mag siyempre kanang wala pa man ka naka ano pero karon kay dinhi sa atong nabasahan sa 9 apan karon nga nagpaka ilan na kamo sa Dios o ingnon ba hinuon karon nga ing ilha na kamo sa Dios nga kita karon sa una nangalagad ta tanan man jud ta lahi-lahi tag relihiyon pero nagkatagbo ra ta kay tungod nagkahiusa ang atong pagtuo diha sa atong buhi nga Dios karon kay nailhan na ta sa atong buhi nga Dios siyempre bag-o na tang binuhat niya kinahanglan bag-o pod ang atong binuhatan dira sa atong buhi nga Dios siyempre sa unang panahon sa kalibutan daghan pa man jud ta buhaton nga matintal ta sa mga butang bisad ako ganek karon kung wala lang koy pagpugong sa Ginoo kanang wala koy kahadlok kita tagsa-tagsa man ta nga naa jud ta kahadlok sa atong buhi nga Dios bisan ako usay matintal ko sa mga labsong mo kakanta jud ko usahay pero na di jud mapunggan kay siyempre sa pagpangalagad nato sa atong buhi nga Dios kinahanglan higpit jud kaayo daghan jud kaayo siyag bawal pero kay mauma na ang gusto sa atong buhi nga Dios nga sa atong pagpangalagad buhaton jud nato ang insakto sa iyahang pagtuman sa mga pulong na gisamag sa gisulat din ni mga kaigsuunan nga kinahanglan bag-uta sa unsa man atong binuhatan or mga ano sa una gikalimtan na nato dili na pwede nato nga ibalik kay gibag-o na ta, nakailan na ta sa atong buhi ng Diyos na karon nga atong gialagad, nga kinahanglan ang atong pagpangalagad, tinud-aray, nga walay pagbili-bili ba nga sama karon nga giingon niya ni Elder o ni Ate Ilsa, nga first time nila nga, first time pa naman ako mo apil sa buluhaton sa labalan ni Michelle, naningkamot sila kay tungod, kay aduna sila ay kahadlok sa atong buhi ng Diyos nga murag maalingasa ang atong kasing-kasing nga dili ta makaapil sa mga buluhaton. Murag na sinati man jud nato na bisag maka-absent lang ta murag alingasa atong kinabuhi, alingasa ta ay wala ko kaano karon wala unsa nakato sila. Si Michelle gani ha excited kaayo siya nga sa buluhaton, wala siya ning kaon. Yang murag katawa na lang ko saya pero anak ko, pursige sa imong sarili nga pagpangalagad, murag yano-yano lang nimo ang pagsimba, murag dili man gud ka ma-excited, murag walay kalipa imong kasing-kasing sa mga buluhaton, pero kung adunay pagbati, pagmahal sa atong sa buluhaton, sa atong buhi nga Dios, ma-excited jud ang atong kasing-kasing naatay gugma sa buluhaton, kanang karon dili nato kalimtan ang buluhaton, mga satellite, mga midweek, mga labi na sa panimbahon. Mao jud na ang pinaka-importante mga igsoon sa atong kinabuhi. Mao gani ni nangalagad ta nga adunay excited sa atong kinabuhi nga ako gani usahay kanya-kanya man tanay problema pero gilaban lang jud na ko mga igsoon kay ganiha gani action siyempre tintalong tano kay siyempre muwali ko na adunay manintal pero kung wala kay pagpugong sa imong sarili ganiha kay siyempre na ako gipangita na siyempre akong utok ba yan, ano judayon, basta din ako makitaan, ko kaana dayon ko nga, kani, yano na po ko ane, kay kabalo siya nga, muwali ko. Kay naipa na mapansin ninyo nga,
galamiton ta sa atong buhi nga Dios, nadyon mo tintal na to. Ama, no? Nadyon mo tintal, usahay sa atong kinabuhi. Naay mo ano nga, anong kasayawa, pero giano dyan mo sa imong sarili nga, dili ko magpatintaron. Kaya siyempre, kung tintalon ka, makasala ka, dili na ka maka-share sa pulong sa atong buhi nga Dios. Kaya lisod man, mga igsoon, kung matintal na ka, tapos galamiton ka sa atong buhi nga Dios, matintal na ganik ka, naay mo sulay ni mo, pugong na lang dyan ang mga igsoon. Mauna ang akong panidaan dyan sa akong kinabuhi nga, usahay, ana gani sila, kung duol daw ka sa atong buhi nga Dios, dot-dot po na ang pagsulay sa imong kinabuhi. Grabe po daw na ang pagsulay. Kaya usahay, kung pansin ako, duol ganik ka sa Ginoo, naa dyan mo sulay ni mo, kahit tintalon dyan ka, pero anak ko gana, di ko magpatintal ni mo kayo. Muyaw-yaw naman yun unta ko. Anak ko ba na, lulong biya ka, magwale biya ka. Siyempre, na ako yung pangitan ko. Pugong na lang yun ko, gisipiran yun ganina. Kung babakay, siyempre, lisod, magwale sa atong buhi nga Diyos. Magdala ka sa pulong, nga balaan, gamhanan. Makatabang sa atong kinabuhi na magdala ka, nga naakay ka suko, naakay ka ano. Dili na pwede, mga isoon. Kaya nindot man magdala ta sa atong, sa Biblia, sa balaang pulong nga ang atong kasing-kasing limpyo, tapos naatay kalipay sa atong kasing-kasing, o kinahanglan bag-o jud ta kay bag-o tang binuhat sa atong buhi nga Dios. Iwas jud sa mga bagay nga dili nato ma ano mga kaigsuonan. Mao jud na atong manan kay gusto nato moadto sa langit. Ingon pa ni Pastor, walay kunot man sa nga makasulod sa langit mga kaigsuonan. Kay bisan gani ang wala, bisan pa gani kita nga nangalagad, maglisod pa magani ta, maningkamot, unsa pa ka nang wala nangalagad sa atong buhi nga Dios, sa pagbalik niya, nga kinahanglan, sayang lang mga kaigsoonan kung atong pagpangalagad, dili ta madala sa atong buhi nga Dios. Mauna, kining atong pagkakristohanon, ampingan dyan na to atong mga pagkakristohanon mga kaigsoonan. Kaya atong pagpangalagad, sayang kung di ta madala sa atong buhi nga Diyos mga kaigsoonan. Nga kinanglan ang atong ano, naatay kahayag sa atong isig katao, naatay kahayag sa atong isig kauban mga kaigsoonan. Mao dyan na, mo ano mo ingon nga, kitang mga kristohanon, ampinganan kaigsoonan. Kaya sa una, wala naman ta nagbalik sa atong mga binuhatan nga aw na nagsuri-suri pa garilyo, nag-inom karon kay gibag-o na ta sa atong buhi nga Dios mga kaigsuonan. Matamis ang pagpangalagad sa atong buhi mga kaigsuonan. Kay sa akong kinabuhi nag-inusar ako, pero pasalamat ko nga nakakita ko ba na nga krisama po na ko kristohanon og nakapamilya ko Pentecostal nga giano po sa Ginoo. Kay dili basta-basta mga kaigsuonan, kay kung wala nag-atiman ang Ginoo sa akong kinabuhi karon, ambot lang kung asa ko karon, kay wala ko inahan, wala amahan mga kaigsoonan ko, nagkabulag-bulag mi mo na bisag asa lang ko na nabaho, pero nagpasalamat ko sa atong buhi nga Dios sa iyang pagtabang sa kuam.